Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga street sweepers, sa mga garbage collectors, sa mga sikad-sikad drivers, ingon man usab sa tanan nga naghago alang sa kalimpyuhan sa atong dakbayan, sa atong mga munisipyo ug sa atong probinsya. Importante gyud kaayo nga adunay molimpyo sa atong kadalanan. Busa akong auhag sa mga mubiyahe nga dili magpataka og labay sa ilang mga sagbot samtang sila gasakay silang tagsa-tagsa kasakyanan. Ako pong timbaya sa mga nagtinda og isda, mga anaa sa public mall, ug ingon man usab ang anaa sa mga karinderya ug uban pa. Akong timbaya usab sa mga naninda og mga tubig ug uban pa, kinahanglan nga limpyo gyud ha nga atong tubig, dunay gyud purifier. Ako di ay ipahibalo ang masakit nga panghitabo sa Diocese sa Pagadian tungod kay mi biya naman nining kalibutan na si Father Ben Alahenio nga usa ka pari sa Diocese sa Pagadian o ang iyang lubong pagahimuon karong Huwebes, Agosto 29. Father Ben Alahenio, hinaot nga ang Dios mohatag kanimo og pahulay nga dayon o hinaot nga ikaw moampo sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian o gingman usab imong iampo nga unta aduna pay daghan nga matinud-anon nga mosulod sa pagkapari o mosulod sa pagka-relyoso o relyosa. Hinaut unta, Father Ben, ang imong kamatayon magdala og panaghiusa, paghinigugmaay sa mga katawhan o sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian. Ako po di ay nga pahibalo nga nitong Pitsa 23, mauna ang ika-40, Agosto 23, mauna ang ika-40 ka adlaw human sa kamatayon ni Inday Maring Humuad Dingkong. Si Inday Maring mao ang ikaduha nga anak ni Aurelia Sarmiento Humuad o ni Ireneo Abatayo Humuad. Sa to pa akong pahasubo sa banay sa mga Humuad ug Dingkong o sa iyang ika-40 ka adlaw sa iyang pagtaliwan nining kalibutana, hinaot nga siya anaa na sa gingharian sa langit ug mag-ampo siyang ang mga anak nga sila si Edward, sila si Hasmin, sila si Oliver, sila si Daisy, ug ingon man si Charles. Inaot unta nga sa kanunay ikaw Inday Maring muampo alang kanamo. O ako po diay pahibalo nga niadtong Agosto 24, niadtong Sabado, dito kami sa Muntol sa barangay Stimson o Stimson Abordo. Dito kami sa Stimson Abordo o ako ang mihimo sa konfirmasyon o duna dito'y dulan sa 120 ka mga kabataan nga gikonfirmahan. Salamat kaayo sa mga kahago silang mga leaders, labi na ni Marcia Primasio. Siya ang leader, diya ang chapel president dina sa Stimson Abordo Chapel kon Montol, nga naila na kayo sa Montol. O ginapon sa parokya sa Banyadero, pagkahapon alas 2 sa hapon, gihimo usab ang konfirmasyon niadtong Sabado, Agosto 24. O dunay dulan sa 260, mao nga 380 ang amo nga nakonfirmahan niadtong Sabado, Agosto 24. Busa salamat kaayo sa mga ginikanan nga mitambayayong aron ang ilang mga anak makadawat sa sakramento sa konfirma. Congratulations po di ay. Congratulations ni Joy o Jose Cañada nga gasaulog sa ilang ika-50 katuig nga anibersaryo sa ilang kaminyoon niadtong kagahapon, Domingo, Agosto 25.
usa ngadto ni Jose og Joy Cañada, akong itunol ang malipayon nga kasaulugan sa inyong ika-50 ka tuig nga pagkaasawa og bana. Ug karon pong September 1, advance kaayo, ako di ay nga congratulations po nila ni Vice Mayor Simplicia Bebe Neri og ni General Sunny Neri nga magasaulog usab sila ika-50 ka tuig nga anibersaryo sa ilang pagkaasawa og bana. Busa ngadto nila ni Vice Mayor Simplicia Bebe Neri o ni General Sunny Neri, akong pahalipay sa inyong ika-50 nga anibersaryo sa inyong kaminyoon. Hinaot nga sa kanunay, kamo magagiya gayod, dili lang sa inyong mga anak, ingon man usab sa inyong mga apo, o iapil usab ang katawhan sa Dios. Mori kita karon sa Ebanghelyo nining adlawng Lunes, Agosto 26. Atong kutloon ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, gitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit at tubangan sa mga tao. Apan kamo mismo dili mosulod, ni pasudlo ninyo ang mga tao nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, mulawig kamo sa kadagatan ug baktaso ninyo ang mga kayutaan aron pagkabig og mga tao. Og sa nakabig na sila, gihimo ninyo sila nga labi pang angay nga maimpyerno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kung ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga mao'y nakabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kung may manumpa tungod sa halaran, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa gasa nga anaa sa halaran, kinahanglan tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang halaran nga mao'y nakabalaan sa gasa? Busa, kung may manumpa sa halaran, nanumpa siya diini ug sa tanang gasa nga anaa sa halaran. Ug kung may manumpa sa templo, nanumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kung may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagkanindo sa atong ebanghelyo karon, no? Kay atong ebanghelyo ron very concrete. Kana bang very empirical in terms of guiding people. Kana bitawng kuan gyud ba nagkuan gyud og mga existential nga mga panghitabo nya. Sakit yung kaining gisulti ron sa atong Ginoo. Ngano man, kay iya mangungi klaro yun, mga tigpa karon ingnon, mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, sila iyang gikondem. Si Jesus mihimo sa panghimaraot ngadto sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Ngano man, tungod kay lagi sila gatudlo apan wala man nila buhata ang ilang gitudlo. Ang atong ebanghelyo karon undanon kaayo. Ang atong ebanghelyo karon aduna gyud koneksyon sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. Labi na gayud ninyo nga mga ginikanan. Kay kini gahisgot man gyud sa pagkamatinud-anon, dili lamang sa pulong kundi sa buhat. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo kanang gasulti manggod og kanabang dili maayo nga pamaagi. Pananglitan ron, mingon sila nga kining kung musaad ka sa templo, okay ra nga dili nimo tumanon. Pero kung musaad ka sa bulawan sa templo, duna kay responsibilidad nga imong tumanon. Na, lain ka na sa tanan, oy.
misaad ka sa simbahan, unya wala na hinuon nimo buhata ang imong gisaad. Kay ang importante kuno, matud pa sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga parisiyo, nga ang importante mao nga imong gisaad dinha sa bulawan sa templo. Pero pag kung ato ning hunaon-hunaon, kanang ang imong mga saad dili lang sa simbahan. Kung musaad ka sa simbahan, pwede nga dili nimo tumanon. Pero kung musaad ka nga ikaw muhatag o kining kwarta nga dako sa panahon sa kolekta, kinahanglan kuno imong buhaton. Ako dili pug ko ana oy. Kung musaad ka sa simbahan, apil na ang tanan. Apil na ang imong responsibilidad sa pagtambong sa misa, apil na ang imong responsibilidad nga magpuyo sa matarong nga kinabuhi, o apil na ang imong responsibilidad nga mopaambit unsay naa nimo sa mga nagkalisod-lisod. Mao man ni, dili kay ang imong isaad na hinuon adto na hinuon sa mga kalibutanon nga pamaagi. Hinuon ako sayod nga kita kinahanglan gayod nga adunay bakandi. Ako naman ang gibalik-balik nga kita kinahanglan gayod nga adunay bakandi. Kay ang bakandi mao may muhatag kanato nga aron kita mabuhi. Mao man bitaw nga ang Ginoo miingon, lihok tao kay panalanginan ko ikaw. Matud pa sa kining mga Benedictine monks, ningon sila ora et labora, meaning nga kining magampo unya mo trabaho. Mo kini ang slogan, ang motto sa mga Benedictine monks. O doon na po'y panultihon ang mga Spaniards nga sila miingon, adios rogando con el mazo dando. Meaning, to God you pray, adios rogando, while praying, you have also to do some work. Muna ang naka-importante. Muna nga, ang mga parisiyo, gingnan sa itong Ginoo nga kamo, tigpa karon ingnon. Kay dili man insakto ang inyong pagsabot sa inyong gihalad. O ipadayon siya, mingon siya, kining kung ikaw, kung nagtudlo usab ka mo nga kung may manumpa tungod sa halaran, kung manumpa sa halaran, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa gasa nga anaa sa halaran, kinahanglan tumano niya ang iyang panaad. O nang ingon nga itong Ginoo, magpagka kining tigpa karon ingnon gayon kamo mga magtutudlo sa balaod og mga parisiyo. Kining lisod jud kaayo mao bitaw nga mipadayon siya pag-ingon pagkabuta gayon ninyo. Hain may labing importante, ang gasa ba o ang halaran maoy nakabalaan sa gasa. Busa kung may manumpa sa halaran, nanumpa siya niini ug sa tanang gasa nga anaa sa halaran. Mangigsuon ko nindot gayon kini nga atong pamalandungan labi na gayon din nga sa tagsa-tagsa nato ka panimalay. Nindot yun kaayo kini bang kana pong atong relasyon sa atong isig katao, kana pong tao nga musaad, kinahanglan gayon nga kun musaad kita, kinahanglan nga ato yun kining tumanon. Kun musaad kita, dili kay kining kanabitawng dunay tapsing-tapsing lang, kinahanglan kung musaad kita, tibuok ang atong pagsaad. Mao na nga, dinhi sa Ebanghelyo karon, ako yung pirming pahinumduman ang mga ginikanan. Nga unsay inyong gisulti, kinahanglan inyong buhaton. Mao man bitaw nga, sa diha nga, nanudlo ang atong Ginoo, kagahapon nga Ebanghelyo. Sa diyang nanudlo siya, nga ang tao makabaton lamang og kinabuhing dayon, kung iyang kanon ang iyang unod, og ilang imnon ang iyang dugo. Diha wala makadawat ang ubang mga disipulo niya. Ug diha sila mibiya, mitalikod. Unsa kay gibati sa tong Ginoo sanglit siya matuod nga Dios ug matuod nga tao. Unsa man ang bation sa tao kung ikaw dili hatagan og atensyon nya kini sila imong mga amigo ug amiga kaniadto mahiubos kag yun. Mauna nga, bisan pa, kung sila mitalikod, wala gyapon sila pugni sa tong Ginoo. Kaya nga tong Ginoo, ni tahod man sa tawhanong katungod. Unsay imong gusto, you have to choose. Mauna kagahapon, ang tema
sa mga pagbasa. Pagbasa nga gikuha sa libro ni Joshua, ingon man usab sa ebanghelyo nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Ang punto mao gayud nga kita magmatinud-anon ngadto sa Ginoo, magmatinud-anon sa atong panaad, magmatinud-anon sa atong mga buhat, magmatinud-anon sa ato nga kinabuhi. Mao gyud kini ang importante, isip kita mga sumusunod sa atong Ginoo. Sa diha nga kining kagahapon nga ebanghelyo, indot gyud kaayo ang pulong ni San Pedro. Siya mi gipangutana sila si Hesus, nangutana siyang mga disipulo, mubiya ba usab kamo kanako? Ug diha si Pedro mitindog ug miingon, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Ginoo, asa man kami moadto? Anaa kanimo ang pulong sa kinabuhi nga gadala o kinabuhing dayon. Nindot kaayo ang mga pulong nga gilitok ni San Pedro. Kini gapamatuod nga si Hesus lamang ang adunay nagahatag og kinabuhing dayon. Ug busa kita mukapyot o muadto gayon kang Hesus, kay sanglit siya man ang magahatag sa kinabuhing dayon, siya lamang ang manluluwas. Pero lagi dili ta mamahimong bakakon. Lagi kinahanglan nga dili nato isalikway unsay atong gipanaad. Maupod ni balikon gyud nako, kung ikaw musaad kinahanglan imong tumanon aron tan-awon ka sa imong mga anak nga aduna kay palabra de honor. Ako naman ang nasulti, no? Nindot mo kay ng kining sulti gud nga palabra de honor. Kay kanabang you respect and you accomplish and you do what you have said. Nindot yung kay na kanabang basta tinarong lang pod. Mamitaw kagahapon ang tema mauman ang kining kagawasan, freedom. Pero ang atong freedom not to do, freedom not license to do evil, but freedom to do good and to do the will of God. Dili man ingon nga naa kay kagawasan unya ang imong pilion mao ang dautan. Dili. Naa kay kagawasan, pero sa imong kagawasan imo gyung puy-an unsay maayo ug dili ang dautan. Mao nay kahulugan sa freedom, mao nay kahulugan sa kagawasan. Ang alang-alang na kay kagawasan yes inyong panimalay, kagawasan nga muhimo kagayod sa maayo nga buhat. Mo na nga ako mobalik gyudayon ko sa papa ug mama, sanglit ang atong ebanghelyo gahisgot man nga atong yung likayan ang pagka tigpakaron ingnon, nga atong yung puy-an ang pagka matinud-anon aron kita mamahimo gayon nga sumusunod sa atong Ginoo. Ako yung pasalamat sa mga ginikanan nga nagbudlay, gabuhat, unsay maayo aron makita sa ilang mga anak ang pagka matinud-anon nila nga mga pagkaginikanan. Busa ako pong awhagon ang mga bag-o nga nangaminyo nga unta sila ila gayud nga puy-an ang pagkamatinud-anon aron makita silang mga anak nga sila nagasaad ug nagahimo sumala gayud sa kabubuton sa Ginoo. Pagkaanindot no kini atong ebanghelyo karon gapahinumdom gyud kanato nga dili nato sagupon, dili nato dawaton, dili nato puy-an ang mga pagtulunan sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Parisiyo, diin ang ilang gisulti sukwahi sa ilang gibuhat o gihimo. Hinaot nga mao kini ang makadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Hinaot nga mao kini ang atong gabayan aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Ikaw nga namati nako karon, unsa man po'y imong gisaad, gipanaad sa imong mga anak? Importante nga imo gyud na nga tumanon kay kana imo mang gisaad. Basta maayo lang, basta makaangko lang mutubo ang imong mga anak tungod sa imong mga panaad, kinahanglan nga imo kanang tumanon. Ako bitaw nakasaad ra ba ko na ni Dudong Kiel
kay naka 90 to siya, naka 99 day ang nakuha. Nya ni saad man ko na ako gitong tumanon di ay kay atong miaging Biyernes, Agosto 23, naka kuha man siya dako kay nga score nya lagi kay ako man ang apo, ako yung tumanon, ako yung buhaton ng akong gisulti. Pusa karon maning kamot yung ko magpadala kay saon man nakasaad man ko. Ang saad dili gayud nato pakyason. Ang saad ato gayong buhaton. Mao na nga kanto ni Dodong Ezekiel de Asis Turco nga taga Santa Clara, Lamitan City, Basilan, nga anak nila ni Keylor Turco o ni Jessel de Asis Turco. Akong tumanon ang akong panaad o hinaot nga mahatagan ninyo sila. Mahatagan nimo siya sa ako nga gisaad. Kaya ako mo yung ihatag diya ninyo o inyo sab kini nga ihatag ngadto kaniya. Usbon ko ang atong ebanghelyo gahisgot gayod nga dili nato suhiron, dili nato buhaton ang gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Ang ilang mga pulong adunay asukar, pero ang ilang ginahimo pait kaayo kay sukwa man sa ila nga gisulti. Be a man with palabra de honor. Tumanon unsay gisaad as long as it is in accordance with the will of God. Ayaw buhata ang dautan, likayi. Apan buhata ang maayo nga imong gisaad ngadto sa imong mga anak, ngadto sa imong katawhan. Pahinumdum yun ni sa mga elected officials nga unsay inyong gisaad, inyo gayong pagabuhaton. Nisaad ba ikaw nga imong ayuhon ang dalan padulong didto sa mga kabukiran? Buhaton gyud nato. Dili kay magsige lang ta og saad. Namang goy uban nga napildi na hinuon kay magsige magsaad. Unya masuko kay mao kini mao kana. Hinaot unta nga atong butuhan ang mga tao nga gahimo sa ilang mga saad. Saad nga buhaton nila ang mga dalan padulong sa kabukiran, saad ngadto sa mga batan-on nga ilang hatagan og mga facilities sa pagdula labi na ang covered court, saad nga adunay mga health centers sa kada barangay, saad nga ilang ayuhon ang mga eskwelahan sa mga kabaryuhan, saad nga sila muhatag og mga facilities ug uban pa. Hinaot na kini inyo gayong tumanon. Kung musaad kamo nga dunay free hospitalization, kung musaad kamo nga adunay free scholarship program nga kada pamilya aduna gayoy mas scholar aron ang mamahimong professional. Buhaton gyud na, dili kay pinaagi lamang sa saad. Mao kini ang gisulti karon sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 23 versikulo 13 hangtod sa 22. Matthew 23 verses 13 to 22. O kini gapasabot o gasulti kanato nga ang atong mga saad dili nato pakyason. Nga kita aduna gyoy palabra de honor. Kun mosaad atong buhaton ug dili nato suhiron ang mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseyo nga musaad apan dili mobuhat sa ilang mga gipanulti. Igsuon ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab sayo din akong isulti ha nga sa Oktubre 12 mauna ang pangilin sa payag. Unya atol sa pangilin sa payag kun maniudto na ta adto ta maniudto sa Wellness Park dinha sa Dakbayan sa Usamis at Bangayon
sa Kuta Shrine. At ito maniod to tungod kay ang pundok sa mga magdudula sa DYWS nga gipanguluhan ni Algin Abakita muhimo naman usab og usa ka dula drama dinha sa Bantawan sa Wellness Park mga alas 12 gayod sa udto samtang kita nangaon ang uluhan sa mao nga drama o mao ang Luyo sa Maskara nga gisulat ni Jenny Vidal o gihatagan sa direksyon ni Algin Abakita. Ato kining hugupan unya dili kita mamiya, gusto kita nga makaangkon og makakaton og mga pagtulunan sa mao nga drama. Ako pong hangyo nga ato karong suportahan ang sugong sa alang sa healthcare sa atong mga kaparian. Hinaot nga niabot kini sa mga kabukiran, hinaot nga ang mga pari, mga kaparian, malipayon nga muadto sa malang tagsa-tagsa ka barangay o ilagayon nga dadon ang sugong. Kinalang sugong, dili lain nga kining dadon, kay kung envelope na dali raman ang kumuton, dali raman ang na mawala ra nagdali. Pero kung sugong, makita yun na og kining haom kaayo sa kinabuhi sa katawhan dinha sa kabukiran. Kung dili ka mo tuon ako, kisa imong tuuhan, ang dili dayang obispo imong tuuhan, pastilan. Osbon ko, kining atong suportahan ang sugong alang sa healthcare sa mga kaparian, unya karong Oktubre 12, mauna ang pangilin sa payag. Hinaot nga ang ako nga sulti inyo unta nga hatagan og pagtagad. Ako pong hangyo sa tong mga kaparian nga maningkamot gayon alang sa healthcare nato nga mga kaparian. Sugong alang sa kaparian, dili envelope kay dali ra lagi na nga mawala. Pero kung imong gihimo, ika na lang diha, pero ang ato yun nga gi-advertise mao gayud ang sugong kay doon na kanay kalambigitan sa mga kabus timawa tungod kay mauman kini ang perming makita sa ato nga mga katawhan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako ding pasalamat ni Father Daryl Rosales ug sa tanan nga mga kawani sa DXDD. Aduna na kita karoy bag-ong tower sa FM sa DXDD 100.70. Hinaot nga inyo kining patalinghugan. Salamat sa Church in Need nga maoy mi-sponsor o gitabangan usab sa atong mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, mga kaparian sa mga lungsod sa Misamis Occidental. Salamat kaayo kay ang ato nga obligasyon maumang gayon ang pagpadayon sa pulpito sa kahanginan nga gipahimo gihatagan o mga trabaho pinagi sa DXDD. Busa salamat sa mga nagatrabaho dinha sa DXDD sa tanan gayon gikan sa mga magsisibya ngadto na usab sa naghimo og mga reports. Akong pasalamat unya ato pong pasalamat sa Ginoo kay kita gitabangan gihatagan kitag mga instrumento aron mamahimwain nindot ang pagsibya sa pulpito sa kahanginan. Usbon ko akong pasalamat sa Church in Need ingon man usab sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Kay ang Church in Need mihatag lamang og dili gyud dako, dili gyud nga kanabang tibuok kay doon na pa may lain nga gi-sponsor ang Church in Need sa uban nga mga nasod. Sa to pa mitabang sila o wala sila mudupa sa tanan, pero ato usab ang mga kaparian usab mitabang usab aron magpadayon ang pulpito sa kahanginan. Busa akong hangyo nga kita pod nga mga lay nga nakadungog og pirmi nga namati
ato pong tabangan pinagi sa pag-sponsor nining atong pamalandong. Nindot yun ta kaayo kung kamo nga nakadungog nako mo sponsor po sab kamo, dili man mahal. Sa man masulti na lang yun ta, pero maulaw magud ko isang 500 o 1,000 kada bulan makahatag ta ana, makapadayon yun kita sa paghimo sa pulpito sa kahanginan. Ako yung pasalamat ha, usa sa mga liyano o kining dili nga naa sa periphery nga mitabang gayon. Ako yung pasalamat ni Marcusa Kabahog, mitabang gayon na siya bisan siyang kakabus, pero doon na yun siya'y kalipay nga mopaambit sa pulpito sa kahanginan. Ikaw nga namati nako karon, tabangi mi aron muda pa dayon ang pulpito sa kahanginan. Dili man nato mingon, hehe, thank you Mr. Manuel Ronquillo Jr., hehe, thank you Mr. Kining kanang Babayra, John Babayra, hehe, thank you ninyo nga mga nagtrabaho din na. Dili mo na pwede kay sila gatrabaho, ato pud silang hatagan sa saktong suhol, kay naa mo pud sila pamilya. Pusa usbon ko atong tabangan pinagi sa pag-sponsor sa ato nga kining ato nga pamalandong. Ako din pasalamat ha. Pasalamat po rin ako ni Samuel Panilag o ni Mrs. Maria Lolit sa Casinilio Panilag. Salamat kayo sa inyong tabang sa seminaryo alang sa pagpaeskwela ni Seminarian Bober Calamba nga nakaroon sa St. Mary's Theology. Sila ni sponsor niya sukat pa ni atong miaging tuig, first year theology o karon second year theology. Sa dito pa ako sa Basilan usab, ni sponsor pud na siya sa napari na po nga si Father Floyd Custan, unya iya pong gisponsoran si Serses Palermo, nakatabang po siya sa daghan nga mga seminarista hinuon duha tuluray napari. Pero salamat kaayo Mr. Samuel Panilag og ni Mrs. Maria Lolit Casinilio Panilag. Ako ding pahibalo nga sa death anniversary ni sa imong papa nga akong misahan atol sa death anniversary sa imong papa nga si Teriso Casinilio. Ako kaila mo gyud ko ani kay di na man sila nagpuyo, loyo gyud sa Bishop's Residence didto sa Basilan. Busa atong iampo ang pahulay nga dayon sa papa ni Maria Lolit Casinilio nga mao si Teriso Casinilio nga magsaulog sa iyang death anniversary karong Agosto 31. At akong pamaagi unsaon ka ha, aron pud kamo makasaksi sa mao nga pagsaulog sa misa. Kung mohangyo kamo kuan kita nga adunay live stream, i-live stream nato aron kamo makamisa pod maka attender, sulti lang aron unsay maayong oras diri sa Pilipinas nga to kining himuon ang maong misa. Kay kining ako nga DXDD nga kining ang ato nga production head si Mr. Manuel Ronquillo Jr. anda magyud ni siya nga moalagan. Usbon ko ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. God bless. Mabuhay tayong lahat. Sa dili pa day kumubiya, balik yun ta, muadto yun ta sa Birhen sa kuta. Unya, mudagkod yun tang kandila. Unya, kung paningkamutan yun nato, nga kita maka-attender sa misa. Ang misa din na sa kuta, adunay misa sa buntag, alas 5:45 o alas 5 sa hapon. Kung Domingo, adunay misa sa alas 6, alas 7:30, alas 3:45 sa hapon o alas 5. Mauna nga, kung kamo makaanhi sa dakbayan sa Usamis, duol gyud kamo, adto gyud kamo sa Birhen sa kuta. Ang milagrosa o matinud-anon nga inahan nga muhatag gayon og kahupayan sa atong mga kaguol, kay iyamang dad-on ngadto sa tiilan sa iyang anak ang atong mga intensyon. Salamat sa inyong patalinghog. Padayon kita nga mag-ampo
Kay mao kini ang mugiya kanato aron kita mulakaw padulong sa maayo nga dalan. Usbon ko, God bless, mabuhay tayong lahat.